Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanila. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na ang kaayuhan sa mga masakiton, labi na gyud sa ato sa mga benefactors and donors, nataghanon ta sila og kaayuhan sa ilang mga sakit o sa ilang mga minahal nga mga masakiton. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nga gamhanan pun-a ang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan. Dugangi ang among pagtuo ug sa imong way puas nga pag-amuma, bantay ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Kolosas. Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuot sa Dios, ug gikan ni Timoteo nga atong igsuon, alang sa katawhan sa Dios sa Kolosas nga mga buotang igsuon nato diha kang Kristo. Maghatag unta kaninyo grasya ug kalinaw ang Dios nga atong Amahan. Nagpasalamat kami kanunay sa Dios, ang Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, sa among mga pag-ampo alang kaninyo, kay nakabalita kami bahin sa inyong pagtuo kang Kristo Jesus, ug sa inyong paghigugma sa tanang katawhan sa Dios, tungod sa paglaom nga gitagana kaninyo didto sa langit. Nasayran ninyo kini kaniadto sa dihang gisangyaw kaninyo ang matuod nga mensahe nga mao ang maayong balita. Miabot kini kaninyo ingon man sa tibuok kalibutan ug naghatag kinig bunga sama sa nahitabo diha kaninyo sukad sa pagkadungog ninyo sa grasya sa Dios ug pagkasayod sa matuod nga kinaiya niini. Nakatunan ninyo kinigikan kang Epafras ang atong minahal, nga katabang ug buotang alagad ni Kristo. Gisuginlan kami niya sa gugma nga gihatag kaninyo sa Espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Nagasalig ako sa kaayos sa Dios, hangtod sa kahangturan. Nagasalig ako sa kaayos sa Dios, hangtod sa kahangturan. Ako sama sa usa ka buhi nga kahoy sa ulibo.
diha sa balay sa Dios, nagasalig sa kaayo sa Dios, hangtod sa kahangturan. Nagasalig ako sa kaayo sa Dios, hangtod sa kahangturan. Pasalamatan ko ikaw kanunay, tungod sa tanan nga imong gihimo kanako, ug isangyaw ko ang kaayo sa imong ngalan, at ubangan sa imong buotang mga alagad. Nagasalig ako sa kaayo sa Dios, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa talim. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Mibiya si Jesus sa sinaguga ug miadto sa balay ni Simon. Niadtong higayuna gihilantan ang ugangang babayi ni Simon ug gisultihan nila si Jesus bahin kaniya. Miduol siya og mibarog sa kiliran sa higdaan sa masakiton o gipapahawa niya ang hilanat. Gihuwasan ang masakiton og diha-diha mibangon siya og misilbi kanila. Sa pagkasawumsom na ang tanan nga may mga higala nga masakiton sa nagkalain-laing balatian, midala kanila ngadto kang Hesus og iyang gitapion ang iyang mga kamot sa tagsa-tagsa og giayo niya silang tanan. Gikan sa daghang mga tao nang gula usab ang mga yawa nga nagsyagit, ikaw mao ang anak sa Dios. O gipinahan sila ni Jesus sa dili pagpanugilon kay nasayod man sila nga siya mao ang Mesiyas. Sa pagsubang sa adlaw, mibiya si Jesus sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw. Gipangita siya sa mga tao ug sa diha nga hikitan na siya, ila siyang gipugngan sa paglakaw. Apan miingon siya kanila, kinahanglan nga magwali ako sa maayong balita sa gingharian sa Dios ngadto usab sa ubang mga lungsod, kay mauman kini ang tuyo sa Dios sa iyang pagpadala kanako. Busa nagwali siya sulod sa mga sinaguga sa Judea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygod ikaw o Kristo. Usa sa mga nisantop sa kong hunahuna nga daghan kaayong mga tao, mga masakiton nga giayo ni Hesus, pero usa ra gyud ang nakabuhat unsay tumong nganong
giayo ni Hesus ang masakiton or nganong si Hesus muhatag nato og mga grasya or mga blessings. Kining gibuhat sa ugangan ni Simon, ugangan ni Pedro. Gihilantan siya niya pagka ayo niya silanat ang iyang gibuhat, mialagad siya ni Hesus og sa iyang mga kauban. Mao gid ni siya ang pinakasentro nganong ang Ginoo muhatag nato og grasya labi na ning kaayuhan sa atong lawas, kaayuhan nato gikan sa atong mga sakit. Nga ini kaayo nato mualagad dayon tas Ginoo og sa atong isig katawo. Pila man kabuok ninyo dinhi nga muampo Ginoo ayuha ko sa akong sakit aron mga lagad ko sa akong silingan. Taas ang kamot. Uy, wa gidi ay. Uy, kasagaran nato Ginoo ayuha ko sa akong sakit aron makapadayon kog eskwela. Ginoo ayuha ko sa akong sakit aron ko makapadayon og trabaho kay unsaon na lang unsa nalay kanon aning akong mga kaubas balay ug di na ko katrabaho. Ginoo ayuha ko ani akong sakit aron makapasar ko sa medical exam kay mularga ra ba kong sakay ra ba kong barko musakka adto ra ba kong gawas. Maor gid na ato. Muna dire purting daghanang gipang-ayo ni Hesus human niya giayo ang ugangan ni Simon Pedro, wa gihisgutan nga mialagad sila. Unsay gipangita? Si Kristo lang gyapon ning adto si Hesus sa awaaw nga lugar, ilang gipangita, gipugngan ay lakaw kay masakit na sad niya may nang naa ka nga tig-ayo namo. Di ba? Maana man din tanong. Mura bag himo na lang medisina si Hesus ba? Ingo si Hesus di man na mo itumo nga nianhi ko sa kalibutan nga magsigi kog ayo sa inyong mga sakit, magsangyaw ko sa maing balita. Mura bag gisulti ni Kristo ba nga kamusad na ayo naman mo sangyaw sa mos maing balita pinaagi sa pulong og sa inyong buhat. Dili kay magpunay na lang og pangayo diri nako. Nung tanan mo komedya ko anang magsigig dumdum na tog anhi dinhi nga murag schedule na lang yun ba magsigig balik dinhi nako ngano man mo upat naman ko katuig dinhi maora magyapon na inyong bisyo kada gyud buwan or kada semana mo anhi man gyud mo dinhi wa man gyud tay mahimo pa dir wag mo nakuha pa gyud mo kahuna-huna nga ang pagpanghatag ang pagpangalagad maoy tuburan sa grasya. Nako kanang inyong kalisod ako sad nang kalisod sa una puparihata kanang kuwang muskaon ako kuwang sa kuskaon sa una kanang mangarga gid ta magpasuhol gyud makyaw anang gunahon mutos anang mangga risgo kay tanan usa ka libo kabungas mangga imong puston tagaan lang ka og 15 pesos ana ba nako ako man sa nang kaagi. Pero taliwa atong akong kalisod, sige kog alagad bisan ang piso-piso nako tigomon ialagad. Nagtukod pag yung kong organisasyon katong Kahugan Youth Organization, mga out of school youth ako mga igagaw, ga-organize mi dito ako ilang leader. Si Kanyar College pa man ko ato. Ako tong pasalamat nga nakaabot kog si Kanyar College kay gatuo man gyud kong kutob gyud ko sa elementary. Ini undang ko pagka grade 4. Balik ko grade 5, partisang bugua. Nagtuo jud kong di na jud ko kahumag high school. Human kog high school, naabot pa jud kog si Kanyar College. Isip akong pasalamat kay daghan kay ako mga igagaw dito sa bukid namo sa Kahugan. Wa gyud kay eskwela. Ako ni silang organization kay may na lang ni makapaambit ko nila unsay akong nakatunan dito sa eskwelahan. Mao jud na nasa kong hunahuna ang tanawa karon. Sige lang gyapon kong alagad pero wa na maglisod sa kaon. Glisod pa di kurong kaon di ay. Gabi gani inyong lang itong gibiya-biyaan diyang pagkaon gani. Hapit ko to mga 1,000 tong atong gipakaon diya. Sige na mo lang tagpakaon ani. Nalingaw ba mo gabi tanawa?
Yun mo tingog ang wa kadawat ato mga premyo. Kaya ang ginahuna, sa maka-premyo ako, maka-premyo. Wa gyud ka huna-huna nga mo palit kog slot kay i-premyo ni sa mga kuan katong mga angayan sang tagaan ba. Lipay ko gabi nga ang nakadawat sa katong mga dagko-dagko na tong cash prizes ning tuo gyud ang luha kay naa day sila sa panginahanglan. Naas panginahanglan ba niya. Pagkadawat nila ato ingon dayon sus pader matubag na gyud ang amo rong problema gyud kay ko nakain ko ba daghan man tangga problema sampo lang to ba kay ang atong gitagaan kagabi atong 5,000 o katong 10,000 ang 5,000 kanang nakaalagad na sud sa 5 ka tuig una ngadto 5 nya katong 10,000 gikan tos mga nangalagad na dinhi sa atong parokya og unom ngadto sa 10 ka tuig. Di ba? Nindot paminawon ba nga sa ato din pagsig pangalagad mudako-dako pod ang grasya ang atong madawat. Ngum na styles Ginoo. Sige lang kag eskwela. Ngano man aron ko makatrabaho. Nya ini katrabaho nimo unsa may sunod aron ko makapatukod og balay na nakoy house and lot din ami maglisod nga makapalit pag yung kog sakyanan. Mao man ay naaso na huna. Di gyud moingon ba nga eskwela ko ngano man aron ko makatrabaho nya makatabang na kog maayo sa akong mga silingan labi na gining naglisod. Amo na ikatrabaho nimo bahin-bahino na nimo imong kwarta para sa inyong pamilya, para sa silingan, para sa simbahan. Nya ikaw unsa may mahibilin? Empty. Ngano man sudlanan ra man tas Ginoo sa grasya. Nang sudlanan ra ta ba dili man ta kita maoy tigumanan sa grasya God. Erase that from your mentality na you are supposed to store up money and wealth by yourself and for yourself. We are only channels of God's graces for the world. Agianan tas grasya. Bitan na dinis atong parokya, dili ra ta nag-concentrate dinis atong parokya aning atong mga slat-slat kini atong mga gipang solicit ang atong pahilunaan ani dinhi sa atong parokya outside sa parokya sama pananglitan aning holy pads kining atong holy pads kinsa ninyo nakapalit na ani ta sa kamot congratulations pun-i unyag palit ay mong tagam naagin mo daghang holiness unsa holy pads holiness peace and divine salvation. Para ni sa atong parokya, dili gihunong nato ang atong SBF dag para ani ang atong SBF dag gaslats tag 500 to para tos kumbinto. Aning atong gapadayog tukod sa kumbinto. Atong gihunong kay ato ning tubagon ang panginahanglan sa Archdiocesan event kaning national retreat for priests nga nagkinahanglag mga 10 million nga para makumpleto ang budget nga mga more or less 18 million niining maong event. Ato ginang isulti din nga milyon-milyon ning maghimo tag event for around 3,000 priests nga magtigom unya for a retreat karong umaabot November 7 to 9. Ato ning gihunong ang ato dinhing project nga fundraising aron motubag tas panginahanglan sa Archdiocese. Unsa man na siya? Pangalagad. Na blessed man ta dinhi. Kamo mga online parishioners o kita dinhi mga parishioners, blessed man kaita nga naamo nga kusog kayo manghatag. Dili man ni common sa tanang mga parokya o sa tanang mga pari. Ako ning gamiton, ato ning gamiton para pag-alagad sa simbahan. Dili lang sa ato dinhing kaugalingon nya magpagarbo din ta tanawa among parokya tinang ninduta kanang inyo bati kinas tanan magkuntis-kuntis ba mura kita mga buang nga usa ra man kabuk ang simbahan muna di na sad nato maihap pila ka mga communities outside the parish, pila ka mga parokya outside the Archdiocese and inside the Archdiocese ang atong gipang paambitan sa ato dinhing mga grasya.
Giayo tas Ginoo, giarang-arang ang atong simbahan, nindot-nindot na tan-aw, nga bag-o ng atong mga lingkuranan ug tanan gyud dinhi. In short, giayo ta. Giayo-ayo ng naong ba? May namanig naong? May nagnaong atong simbahan? Oh, nya magsige lang kitag panindot ani, mura ka ng babae bang siging make up nga iya ra yung naong ang giatiman. Wa gyud maghuna-huna unsa kay ipaambit nakos mga naong sa uban. Iya ra yung naong hangtod na ginuton ginang kilay, hangtod na bantayan na lang niya nga ang iya diang pilok jutay ra di ay sumpayan ko ni ana, sumpayan kay ang iya na lang yung naong ba iyang sumpayan, ilong sumpayan, kilay sumpayan, badlisan, pilok, sumpayan, hangtod nga rin as mga koko, putla naman niya, sumpayan naman, putla naman, sumpayan naman. Ay, Ginoo. Gipalit pala na ni mong slat mo, abot na unta na ngadtos holy pads, mo abot na sa atong HSG. Ang atong holy pads, as of yesterday, nahalina na taog 14,472 kaslats. Pakpak. Ang ato sang HSSG, gipunan man to natog 3,000 kaslats from 6,000 kay i-appeal natog budget ang kang Mama Mary's birthday karong Biyernes. Maghatag-tag mga misa sa tanan nato mga eskwelahan dinhi o sa atong mga special chapels, atong misahan na manay mga stipend niya. Kahinomdom di ay mi nga doon naman dito yung mga ginagmayng snacks para sa mga bata. So ang tanan natong elementary schools ug naay misa ato sa gitagaag budget nga maghimo sila mga snacks, lugaw ba, na mamalit ba sila mga unsa di lang paliton para itunol-tunol sa mga bata out of that budget. Nga ana. So muna gipunan nato 3,000, 9,000 na ang atong ipamaligya sa HSSG. As of yesterday, nahalinan taog 7,657 kaslats na. Salamat kayo. Kanindot ana. Matod pa sa sharing ni Father Red Rosales, ang atong parochial vicar kagabi, di man ko katuo nga ang tag 100 ba makahimo ni ining maong event, makagasto og dulan mga 6 or sobra sa 600,000 tungod lang anang 100 kinsa ko'y makatuo ana. Pero ingon ni ana ang simbahan, kung mag-alagaray lang kita unsa may mahitabo, daay dagko kaayong mga nindot nga mahitabo, pero magpunay tag linibakay, sigig dinautay na agoy daghang dautan sad nga mahitabo. Sige, lingay mong tupad. Na pila na ka slots imong napalit kumparar sa imong gipangayo sa Ginoo. Kay sige magitag pangayo sa Ginoo kada adlaw. Pila na kay slots imong napalit para lang itampo sa nimo ngadto sa katilingban nga naay panginahanglan. Ayaw pag sige nagpangayo, perti na gid nimo makapangayo. Kada na lang gid lihok pangayo, inig sakit sa hawak Ginoo in taon sakit. Akong hawak ayuha in taon. Imong Ginoo naa magani dihay ga wheelchair, naa man gid dihay ga stretcher. Wa jud ka pangayo nga ayuha lang sila Lord, bahala nagdini ayuhon akong hawak. Usahay ingon ana bi ako kani akong hawak sakit ni kayo. Sakit niyo hantod gani karon sa kuong gani ko iglakaw. Nanggi usahay nga di ko kabarog dito sa kwarto nya makain ko iyay makamisa pa baka kuani. Di jud ko mangayo sa Ginoo ayuha. Unsay una na kong isulti, salamat Ginoo nga imo kong gipahinumduman nga dili giday ni ako ang akong likod. Kining akong hawak di giday ni ako. Inig sakit ani din agiday ko kalakaw. Salamat sa imong pagpahinumdum. Ang sunod, moingon dayon ko, salamat nga niadtong niaging mga adlaw daghan kay kog nakulikta kay wa gyud kaayo mo sakit akong hawak, nakamisa gyud ko. Tinuod gyud na. Ako ginang kwintahon nga ang akong average nga stipend in town dinhi, kanang stipend nato dinhi around mga 40 or 50% sa atong kuan tingali kolekta. Ya mo stipend man kog average og mga 50,000 kada semana.
Hindi mo kong gitutukan og hait kayo. Stipend na sa ako ng pagsigbarog-barog kay maayo akong hawak. Di ba? Nya isip pasalamat, ako lang nang kuhaan og mga 5,000, ako nang ibalik na rin sa simbahan dinis atong community ang sobra para gamiton sa atong mga panginahanglan nga di na makover usahay sa atong operating expenses nga allocation. Inana ra gunagod. Ambot lang ninyo, bahala mo diha. Kana ba una-una ana ninyo sige lang og pangayo sa Ginoo nya di gid manghatag mo na dinhi kana magsigig balik-balik og pangayo nako. Suway ra gud ninyo ibutang sa unahuna manghatag ko nya buhatag yun. Nawa, di ba din agid mo mobalik dinhi aron mangayo kay kamo na sad himuos Ginoong agianan dili lang 100 dili lang 1,000 gamiton pagitas Ginoo nga agianan sa mga milyon usahay pagani bilyon nga mga grasya dili para ato aron tigomon aron mapagarbo dita nga I am a billionaire, I am the top billionaire in the world. Hilas biya nimo nung sigim kag tigo man na imong billions og millions for what? Ana na tapos ang lingi mura na magnasuko ni Padresiano ina kanang ingna ko ingna ko no imong tupad sige kag tigom ina sige kag tigom kabuangon kay tas tanan nay ako sa akong pagkapari gilikayan gina nako kanang maong mentality nga magtigom ko ako ginang giguba hastagan inang pagpalit anang sakyanan o kanang pagkaton og drive ako ginang giguba di jud ko mo palit og sakyanan nya kay gipugos man ko dinhi nga naadyo ko noy sakyanan amo na giagwanta ko na lang ng inuba nya di jud ko mo katon og drive bisag hilig jud kay kog drive ngano man kuyawan ko og magsige na nig pangandoy ang akong kamot unsa na sad nga klases manubila og sakyanan ang akong drivean. Mag-ana maging nagkagrabe ang atong panginahanglan og labaw tanan pila ka kabuk madri ang akong hapit-hapiton inigdagan ako. Ter daghan niya mga bilos madri mga tangtang tumudan ang akong drive so si bako lang ba mao na di lang ko ay ingong madri di sa nimo uban nimo padiroy unyag di mo manguban di adto ko atong uban nga way bilo katong mugbo kay short napatay pila ra may pag-angkas ato pila ra may pag-text buwat lang de eskina piton tika aning orasa wana way kuyog driver nya magsulog dayon ko anang akong anang yun kanang civilian nga attire with short with nya na adiri kanang ni adine bisag ingunan ni akong edad madada pa biya ginito ada ko diri kanang alahas-alahas gani di ba mura na ko dito kuan siman ang uban mo ingon sad murag drug lord na gilikayan ko na gubon ko na ngano man sukwahi sa misyon sa Ginoo dili lang sa akong pagkapari kung dili sa akong pagkakatoliko. Nagbuhat na ko ani second year college pa ko 1984 hangtod karon gibuhat ko ni bisan pari nako nakita nako ang kanindot sa epekto dili lang sa akong kaugalingon labi na gis katilingban nga akong gialagaran ako lang ning gihimong murag testimonial tungod kay mao man sad na ang purpose sa pagsangyaw sa maayong balita mo na si San Pedro sila San Pablo matud pa diri sa unang pagbasa ningon si San Pablo nalipay kay ko nga pagkadungog ninyo sa mensahes Ginoo inyo gyung gipuy-an dayon lipay kay ko ana nawa na mo magpuyo sa inyong kaugalingong kahakog inyo nang gipuy-an ang kinabuhi mismo ni Kristo nakatunan ninyo kini gikan ni Epafras nga atong minahal nga kaubang katabang ug buutang alagad ni Kristo. Pulos gid sila mga alagad hasta si San Pablo. Ug mo na ilang gi sangyaw
ang ilang pagkakusog mo alagad ug nahimo silang channels of graces. Sige, manindog na ta mga channels of graces. Pagampo sa katawhan. Sama sa mga tao nga nagdala ngadto kang Hesus sa tanang masakiton nga giyawaan, ato usab nga dad-on ang atong panginahanglan diha sa mapaubsanong kasing-kasing moingon kita, Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang simbahan mangita nga makalingkawas ang mga tao gikan sa bisan unsang makababag, sa ingon makadangat ang ebanghelyo ngadto sa tanang tao sa atong panahon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang Ginoo maghatag og paglaom ug kadasig ngadto sa gutom nga kalibutan, nga sa dili makiangayong paagi nahikawan sa pagkaon, sa bisti o sa kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nanag-antos sa kawalay paglaom o kabalaka, makakaplag diha kang Kristo o kasiguruan, kay siya man ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nanag-antos sa mga balatian, diin ang pagkinabuhi na himong mabugat nga palasanon, makakitag kahulugan diha sa ilang mga pagsulay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangamatay ug sila nga nagbangutan, makakitag paglaom diha sa kabanhawan ni Jesus, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Makagagahom nga amahan, dawata, kining among mga pangamuyo, nga among gituboy nga naha kanimo, uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining santos nga misa magadala unta nga kanamo sa imong panalangin o maglalang dinhi kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sab kaning. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat, mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos, magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relihiyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi nang among gihandom karon. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo
imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanam gana sa mga namin, pagday ko ng imong ngalan, abot ka na mo ang imong harian, magtuman ang imong pagod, hindi sa yuta, mayon sa ang kalanod ng sa mataganaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upang sa'yo kami sa among pagkasalan, maingon nga kami nagamasaylo sa mga nakasala ka na mo, o bili mo kami itugyan sa mga pagsulay, iluluwa-luwasan kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanino. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ug kalawag kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo.
Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, gibag-o mo kami sa pan sa kinabuhi gikan sa imong lamesa. Maglig-on unta kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma aron mag-alagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsuonan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa makadiyot. Usa sa nindot nga gasa nga atong gidawat karon mao ang Dios nung gahom. Mahaglihok ra ni dinhi nato kon mga lagad kita kanunay. Salamat sa nangalagad nato nining misa karon og sa atong simbahan, labi na gyud sa atong mga namalit og mga slots. So usbon ako sa atong holy pads para sa National Retreat for Priests. Nahalina na ta og 14,472 slots as of yesterday. Unya naapay 85,528 slots nga available, tag 100 pesos per slot. Sa ato sang special slot para ni sa atong nahuman, bag-o pang nahuman ang 10th foundation anniversary og sa birthday ni Mama Mary karong September 8, Friday, na maligya tag 9,000 ka slots. Ang atong halin, 7,657 slots as of yesterday, na analay 1,343 ka slots nga available. So kung gusto mo healing, strength, and spiritual growth, hala, pamalit mo daghan o kira nagmosobra. So hangtod ni karong pizza 8 atong ibaligya. Nya naasad tay 10 slot challenge para niining duha ka mga slots nato, holy pads og HSSG. Ang ato sang 10 slot challenge nga nadawat as of yesterday niabot nag 1,213. Niining tanan, atong pakpakan ang nangapil o ang Ginoo. Salamat kay Ginoo. So karon ang atong mga schedule sa para sa September 8, ang sa mga eskwelahan nato dinhi, Simeon, Ayuda, Lataban, Tabla, San Roque, Santa Cruz nga mga eskwelahan, na sila schedule nga na-arrange nato dito sa atong opisina. Dali raman nila ka-arrange kaya naram nila sod sa eskwelahan. Ang sa ato lang community dinhi sa atong parokya, alas 6 gyapon sa buntag ang misa, na ay alas 12:15, na asay alas 6 sa gabi. Atong himuon nga murag high mass ikagabi, ikapit sa 8. Nya sa Lataban Chapel 6 p.m., San Roque Chapel 6 p.m., Sambag Chapel 7:30 p.m., Santa Cruz Chapel 7:30 p.m., Lorena Chapel 7:30 p.m., Tabla Chapel 5 p.m.
So, dumduma lang na inyo mga schedule para makaselebrate kitang tanan sa birthday ni Mama Mary. Wa tingali laing pangayoon si Mama Mary, maogyod ang pagbag-o nato sa atong kaugalingon, labi na gyud pagka maalagaron. Manindog tang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kani. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Pagamahan ang mag-anak sa Diyos, damulan ang tanan sa iyang inisip. At ngayon ang Ama, ang Anak, ug Espiritu Santo, marunong sa iya atong kasimbahan.